magtukod og dugang nga 8 ka bag-ong independent nga mga munisipyo ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Cunbarm ug kini langkuban sa mga lugar nga gikonsiderang special geographic areas nga karon sakop pa sa probinsya sa North Cotabato. Buot pasabot, si akon ang mga barangays nga sakop sa kasamtangang munisipyo kay magtukod og bag-ong munisipyo ubos sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kini ang unod sa 8 ka parliament bills nga gipasaka niadtong Disyembre 20 atol sa regular nga sesyon sa mga miyembro sa BARM Parliament. Ang mga bagong munisipyo langkuban sa mga barangay nga mipirma sa petisyon ug miboto nga magpaubos sa Bangsamoro Region ug misalmot sa plebisito nga gihimo niadtong tuig 2019. Ang mga special geographic areas gilangkuban sa 63 ka mga barangay nga sakop sa lungsod sa Alyusan, lungsod sa Carmen, lungsod sa Cabacan, lungsod sa Midsayap, lungsod sa Pikit ug lungsod sa Pigcawayan sa North Cotabato. Ubos sa gipasaka nga bills number 129 hangtod Parliament Bill number 135 himuon nga munisipyo ang musunod nga mga barangay: Barangay Pahamuden, Barangay Kadayangan, Barangay Kabalukan, Northern Cabacan, Barangay Kapalawan, Barangay Malmar, Barangay Tugunan ug Barangay Ligwasan. Kung mapasar ang bill ug mamahimong munisipyo ang Barangay Pahamudin, sakop na niini ang Barangay Balakayon, Barangay Buricain, Barangay Dato Binasing, Barangay Dato Mantil, Kadilangan, Lower Pangangkalan, Barangay Libungan, Toreta, Barangay Matilak, Barangay Patut, Barangay Upper Panggakalan, Barangay Lower Bagir, ug Barangay Simsiman nga kasamtangang sakop sa munisipyo sa Pigcawayan, North Cotabato, ug ang munisipyo tukuron sa Barangay Libungan, Toreta. Samtang ang munisipyo sa Kadayangan langkuban sa mga barangay Central Labas, Kapinpilan, Malingaw, Modseng, Sambulawan, Tugal ug Tumbras nga sa pagkakaroon sakop sa munisipyo sa Midsayap, North Cotabato, ug sa Barangay Kapinpilan ibutang ang bag-ong munisipyo. Ang barangays Damatulan, Kadigasan, Kadingilan, Kudarangan, Mabalawag ug Ulandang nga gikan sa munisipyo sa Midsayap ug Barangay Makasindig gikan sa munisipyo sa Pikit ug Barangay Dungguan sa munisipyo sa Alyusan sa North Cotabato himong usa ka munisipyo ubos sa Parliament Bill number 131 ug tawagon kining Municipality of Kabalukan. Ang munisipyo sa Kabalukan ibutang sa Barangay Nabalawag. Laing munisipyo usab ang tukuran nga sa pagkakaroon ubos sa munisipyo sa Cabacan, North Cotabato ug kini tawagong Northern Cabacan nga langkuban sa barangays Buluan, Nangaan, Sanggadong, Simbuhay, Simoni, Pentad ug Tamped. Sa Barangay Pentad itukod ang munisipyo. Ang mga barangay sa Kibayaw, Kitulaan, Langugan, Manarapan, Nasapian, Pepuluan ug Tupig nga karon ubos sa munisipyo sa Carmen, North Cotabato masakop na usab sa bag-ong Municipality of Kapalawan ug ang munisipyo itukod sa Barangay Kitulaan. Ug laing munisipyo usab ang itukod gikan sa mga barangay sa Pikit, North Cotabato nga langkuban sa barangays Balungis, Batulawan, Fort Pikit, Gukutan, Nabundas, Nalapaan ug Nunguwan ug tawagon kining Municipality of Malmar ug sa Barangay Gukutan itukod ang munisipyo. Ang ikapito nga munisipyo tukuron gikan sa mga barangay sa munisipyo sa Alyosa, North Cotabato ug tawagon kining Tugunan Municipality nga langkuban sa barangays Balong, Bualan, Lagonde, Makabual, Manaulanan, Pamalian ug Panikupan. Tawagon kining Municipality of Tugunan ug ang munisipyo itukod sa Barangay Manaulanan. Ang ikawalo nga munisipyo mao ang proposed Municipality of Ligwasan nga langkuban sa barangays Bagunged, Barungis, Bulul, Bulyok, Gligli, Kabasalan ug Radyamuda nga sa pagkakaroon ubos sa munisipyo sa Pikit, North Cotabato ug sa Baginged itukod ang munisipyo. Kung mapasar na ang nisgutang balaunon, ipailawom ang tanang lugar sa plebisito ug kini ipaubos sa superbisyon sa Commission on Elections nga dumalahon sa Bangsamoro Electoral Office. Ang mga mayor, vice-mayor ug mga konsihal ituboy ni Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Chief Minister Ibrahim. Ang pondo alang sa pagtukod sa mga bagong munisipyo kuhaon gikan sa budget sa Bangsamoro government sa tuig 2023.
mukabat sa kapin 83 billion ang giaprubahan sa Bangsamoro Parliament niadtong milabayng semana. Apan kining tanan, husgahan pinaagi sa ipahigayong plebisito nga langkuban sa mga residente sa naisgutang mga barangay kung magpabilin ba sila sa North Cotabato o sa bagong munisipyo ubo sa Bangsamoro Region. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!